Mayo unta subog sa mga nagsunod niya mga pagsibya, Miyerkules karon Mayo 20, 2015. Kini si Maris Puyo ug kini ang Sunstar Pilipinas. Pinoy nurse na sayrang guilty sa pagpatay sa duha ka mga pasyente niini sa ospital sa United Kingdom. Ang Pinoy giilang si Victorino Chua, 49 anyos. Giingong si Chua nag-inject og makamatay nga insulin levels ngadto sa saline bags og ampules sa mga biktima. Daw duna sa blaing mga pasyente nga gihiluan niini sa Stepping Hill Hospital ni atong tuig 2011 ug 2012. Si Chua, kauban ng iyang pamilya, giingong milarga sa United Kingdom niya atong tuig 2002. Gawas sa kasong pagpatay, nalambigit sab kini sa pag-forge sa iyang mga papeles aron makatrabaho sa usa ka care home sa UK. Ang Malacanang, niingon nga ang maong insidente, dili dapat makaapekto sa ubang mga overseas Filipino workers. Matod ni Presidential Communications Operations Office Secretary Hermino Coloma Jr., nga duna pay dagha mga industry use og excellent Filipino workers nga mga gidayeg tungod sa ilang abilidad. International Human Rights Group gustong paimbestigahan ang pagkalambigit ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa giingong mga summary execution sa Dakbayan. Si Nico Tubo sa report. Human Rights Watch nanawagan sa Philippine government nga imbestigahan ang kalambigitan ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa mga summary killing sa Dakbayan. Giasoy sa grupo nga miabot na sa 1,000 ang napatay sa giingong death squad killings nga daw gipadayon gihapon og pag-endorso ni Duterte. Matud ni Pelem Kine, Deputy Asia Director sa International Human Rights Group, nga dili angay tugtan sa Philippine government nga ipaagi sa extrajudicial killings ang pagsulbad sa krimen. Dugang pa sa grupo nga ang paagi sa pagsulbad sa krimen sa Davao City mikatapnas sa laing Dakbayan susama sa Cebu City, Toledo ug Karkar. Apan matod ni Davao City Councilor Danilo Dayang Hirang nga ang maong pag-awhag sa Human Rights Group politically motivated. Dugang paniini nga nasayod si Duterte kung unsay maayo alang sa katawhan sa Davao. Si Mayor Duterte wala pa mitubag kabahin sa maong aligasyon. Nico Tubo, alang sa Sunstar Pilipinas. Cebu City Mayor Michael Rama gididaan ang mga city scholars sa pag-enroll sa Asian College of Technology International Education Foundation Incorporated sugod karong Hunyo. Si Erica Dimaclid ug Rona Fernandez sa detalye. Cebu City Scholars sa Asian College of Technology i-enroll sa laing mga universidad samtang nagpadayon pa ang kasong gipasaka batok sa tag-iya sa tunghaan. Si House Representative Rodrigo Abellanosa, presidente sa ACT, nalambigit sa anomalya sa scholarship fund sa Dakbayan ni adtong konsehal Pakini. Giingong dunay conflict of interest dihang gipili sa konseho ang ACT isip usa sa mga partner schools sa city government. Si Mayor Michael Rama may pasalig nga personal siyang muapila ngadto sa mga university presidents karong Biyernes. This coming Friday, no, this coming Friday or next Friday, with president of the universities to bring verbally that appeal and later followed by writing. And we cannot also be signing any memorandum to bring them to be assumed by the city government because it becomes in contradistinction with the case that we already have filed, which is the declaratory relief, as not also to bring us to technical and legal complication. Sa di pa ma-enroll ang mga scholars, kinahanglan sa silang makuha og assessment test sa local school board. Giyaw hagusab sa mayor, kauban ng mga kawani sa sangguni ang panlungsod, ang ubang mga tinunan sa Dakbayan nga dili usa magpa-enroll sa ACT hangtod nga nagpadayon pa ang kaso. Alang sa Sunstar Pilipinas, kini si Erica Jorian Dimaclid, kauban si Rona Joyce Fernandez, CNU Communication Interns. Illegal fishing sa Talisay City, Cebu, padayon ni Siaw, matud sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
samtang 5 ka mga mananagat gitudlong regional ug provincial fisherfolk directors subay sa kasaulugan sa Fisherfolk Month karong buwan sa Mayo. Ani ang mga report nila Jiva Utadoy, Erica Dimaclid ug Pia Bilar. Lima ka mananagat ang gitudlo isip regional fisherfolk director ug provincial fisherfolk directors. Kini may kalabutan sa selebrasyon sa Fisherfolk Month sa tibuok buwan sa Mayo. Di na ang mga fisherfolk walang ito, makibaw ng unsaon pag mag-implementar sa BIPAR sa mga proyekto. It's not only projects, all about projects, but in other projects and another business activities of the Bureau. Ang maong mga fisherfolk directors magrepresentar sa mga mananagat sa ilang tagsa-tagsa ka jurisdiction. Ang ilang termino taman lamang sa tibuok buwan sa Mayo. Sa laing bahin, giklaro ni B4 Regional Director Andres Bohos nga wala pa sila'y nadawat nga report nga nakasinati og problema kabahin sa produksyon ug supply sa marine foods gumikan sa climate change. Ang B4 magpahigayon usab og culminating activities sa Fisherfolk Month karong Mayo 29, 2015 sa ilang buhatan. Kini si Erica Jurian Dimaclid, CNU Communication Intern alang sa Sunstar Pilipinas. Illegal fishing sa relihiyon padayon gyapon usa ka problema sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Sa gipahigayon nga forum sa BFAR kagahapon sa buntag, ilang gituki ang paggamit og blasting caps sa ubang mananagat. Ang blasting caps usa sa mga gamit sa paghimo og illegal nga pabuto. Matud pa sa Regional Director sa BFAR nga si Andres Bohos, nadaghan na ang nigamit ni ini sa pagpanagat ug dili kini mamaayo tungod aduna kini epekto nga pwede makaguba sa kadagatan ug puloy-anan sa mga isda. Sa forum kagahapon, miskot si Bohos nga usa ang dakbayon sa Talisay nga adunay mga mananagat nga mogamit sa maong matang sa pabuto ug wala pa gihapon sila nasikop ni ini. Dugang pa niya nga lisod kaayo kini tungod kay ang blasting cap legal nga mapalit. Kini gigamit usab sa pag-quarry. Padayon gihapon sila sa pagpaningkamot nga mapugan ang illegal fishing sa dakbayan sa Talisay. Jiva Teres Kulanggo Utadoy, USGR Mascom Intern, alang sa Sunstar Pilipinas. Ug ania mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Your daily dose of Sunstar News? Good news! Sunstar's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication, you may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use in the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sunstar Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Mga kabisnak! Ani ana ang atong magazine! Bisnak! Kabisnak! Gikan sa bagatan hangtod norte, isan asa mapadpad, bisayang dako makalupad, mahitog maon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhon, bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay Bisnak, ato ni bay Bisnak, original ni bay Bisnak, Bisnak magazine bay. Ang Bisnak magazine mapalit sa newsboys ug sa inyong suking tindahan.
Cebuana actress Kim Chu, Chris Aquino o Claudine Barreto mag-uban-uban sa usa ka movie si Luis Romano sa Showbiz Chica. I-compare mar ni Chris Aquino nga mag-uban sila ni Kim Chu o Claudine Barreto sa usa ka movie. Si Aquino Chu o Barreto mag-uban sa salida nga The Etiquette for Mistresses ubos sa direksyon ni Chi Terronio. Matod pa si Queen of All Media nga duha ka movie projects ang musuway sa iyang katakos isip aktres. Sa ikaduha nga movie, magkauban sa niini si Quezon City Mayor Herbert Bautista nga ubo sa direksyon ni Antoinette Haudone. Matod ni Aquino nga misugot siya sa duha ka movies kay nasayod siya nga mahanay ra ang tanan. Kahinumdumang si Aquino o Barreto daan ang nag-uban sa horror movie nga Sukob ni atong 2006. Alang sa Showbiz Chica, Luis Romano. Alang sa uban pang Showbiz Chica, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph o i-follow po niyo sa Twitter at Sunstar Showbiz. Sa Lotto results, ani ang mga winning digits sa Super Lotto 649 ug Lotto 642. Bulahon unya ang Grand Lotto 655 ug Mega Lotto 645. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Ug din hinatapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang-updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sa damo mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook Sunstar Philippine News. Kini si Maris Puyo ug kini ang Sunstar Pilipinas.